Magluto tag iskabitsi ron. Nakayo sa kuan isda dire. Iskabitsi para ni Maria. So first ato sang asinan ng isda, no? Ato siyang asinan na. So i-coat siya asin both side. Na. Ilaw po itong asinan gamay para ay timpla. Timplada gamay, no? Tanawon tamon saon pagluto sa iskabitsi ni Maria, ha. Sunod sa salt atong adan of pepper, ground pepper. Hirap lang gihapon. Malihon na pod. So ini ninyo glotong ako ang iskabitsi. Dini pang pasagpa, ha. Na. I-cover ang isda og cornstarch. Kada ana ninyo. Pirito tanay kuhuman. Rab lang, rab. Gamit ang cornstarch nga dili man ko na binag gayo friska atong isda. Both side, pikas pod. Okay. Lupig si Maria ni. Di ni mapanagpa nga iskabitsi oy, lami kay na iskabitsi. Lupig kang kuan ni is Maria. Ato na piritohon after ani, no? Piritohon tani na cover naman siya sa kuan cornstarch. Ato na siya piritohon, guys. Kuan sa ta init ang tubig ang kanang mantika. Guys, init ato ang kuan, mag-add ko fuel. So guys, init ang atong mantika, ato nang i-add ang atong isda. Ini isda will do, ha, pwede mo gamit kung sa inyong na ay available nga isda lang, no. Ito lang ning pirito. Golden brown na to each side sa. So guys, atong balihon na ato ang isda, no? Wow! So guys, ang ato ang isda is luto na ni siya. Ato ni tangon sa oil, tapos dayon atong isit aside. Yeah, guys, mag-proceed ta sa pag-isal sa mga lamas sa atong sauce, no? Mga nasunod na itong buhaton. Hapit na ni mahuman atong iskabitsi Maria version. So guys, mag-proceed ta og gisal, no? Same nga kaha lang gihapon akong gigamit og ikuha lang ako gamay siya mantika. So first, atong igisal ang atong garlic. Garlic, guys. Kaya lang. Himo na tag sauce niya. Iskabitsi di Maria version. Sunod isunod na to ang ginger. Luya. Sunod na to ang onion. Kumuta na si kabitsi ay Maria version. Sunod na nato diri ang carrots. Pwede ra walay carrots kung ganahan mo simple lang yun gayo.
Yeah, isunod na dito na to ang bell pepper. Red ara akong gigamit. Yeah, kayo na ito na siyang lutuon. Klaro na. Okay lang. Yeah. At adrig asin. Season salt ang igamit. Pepper pot. Mot na kayo dali guys. Mura itong sauce, simple na kaya eh. Simple na kayo. Simple as 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dayon, mag-add na ta sa itong vinegar. 1 cup. Dayon, soy sauce o oyster sauce atong i-add na lang dire. Optional rin na yung oyster sauce. Pwede rin iwa. Kailangan lang umutang ang oyster sauce. Kaya para medyo tamis. Siyempre, soy sauce. Mga 2 tablespoon nga soy sauce. Yan, kayo na to. Bukalon sana to. Dahil may pabukalon. Bukalon na to para makuha ang vinegar. Yeah guys, i-add na lang po na ito yung sugar. 1/4 cup of sugar. Mix na ito. Tanan, no? Then, ipaawahin na ito at ang slurry. Guys, himo ko ng slurry. Kuhaan rin ka ng usaka kutsara nga cornstarch. Nag-mix na ko og tubig. Ito ko kayon. Mut na. Ato ni pabukalon gamay yun ya atong tilawan. Tilawan na to guys. Okay na yung gas lumon. So mag-add na ko sa slurry na ko katong mixture sa cornstarch o kanang tubig. So hinahinaya lang ninyo inig-add kay mulapot ra ba dayon. Nga ukay. Nga ukay. Kung ganahan na mo sa consistency, ito sa siyang pabukalon ha. Kana mo na yung gilaputon basta mubukal na guys. Itong testingan. Oh. No? Lapot na siya. So guys, okay na ni ato ang kuano. Okay na ni ato ang sauce sa atong escabeche. Next nga ato nga step is mag-plating na ta. Ni ato na ning i-mix ang sauce sa ato ang katong gipirito ganina nga escabeche, no? So mana na siya ang sauce. Ngaunta ninyo guys sa ato ang isda. Guys. Manginamot guys. Nanginaw na ko ganina. Ako di ay. Maraming isda oh. Kuha taog. Kabitsi ning Maria. Dara guys ay. Oh. Sabawan ako. Sabawan ako gamay. Papuglain rin dapit. Di na pwede pang sagpa ang skabitsi guys ha. Wani kang Maria ni. Fully paid ni guys. Fully paid na po ni.
Guys, worth it man guys. Tara guys, first bite. Para nis mga iskabichi dia. Ang fokus. Para nis sa mga iskabichi dia. Ni Madam Maria, para nimo ni unang hungit. Worth it. Ngamit kayo guys. Kedua. Lagas na naman yan. Tara oh. Okay guys. Ngon. Bell pepper. Okay guys, daghang salamat sa pagtanaw no. Please like and subscribe to my YouTube channel. Comment down below kung naman ganahan ipaluto. Road to 2,000 subscriber na ta guys. Muna akong iskabichi ala Maria. Shout out Maria. Subana aging saka. Bye. Bayad na.